The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Peter 1, 9-10. For he who lacks these things is short-sighted, even to blindness, and has forgotten that he was purged from his old sins. Therefore, brethren, be even more diligent to make your calling and election sure. For if you do these things, you will never stumble. Hebrews 10:35-36. Therefore, do not cast away your confidence, which has great reward. For you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. Colossians 1:22-23. In the body of his flesh, through death, to present you holy and blameless and irreproachable in his sight, if indeed you continue in the faith, grounded and steadfast, and are not moved away from the hope of the gospel which you heard, which was preached to every creature under heaven, of which I, Paul, became a minister. Revelation 3:5. He who overcomes shall be clothed in white garments, and I will not blot out his name from the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels. Colossians 2:6-7. As you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him, and established in the faith, as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, ato dayong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 aron kita maandam sa atong tagsa-tagsa kakalag. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you unbeliever, it is believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Okay, so andam kita karon sa pag himo o hilom nga pagampo agi pangandam sa atong tagsa-tagsa ka kalag. Let us pray. Amahan namong langit noon, nagpasalamat kami kanimo ning lain na sabga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ni ining adlaw, imo pa kaming ipabuhi, kini gumikan lamang, kaya ang imong plano sa among kinabuhi nakapadayon pa sa pagliho. Bani kami karon sa among pagpadayon, sa pagkaon sa among tagsa-tagsa kakalag, kay di man mabuhi ang tao pinagi sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga magagula sa imong baba. Salamat o Diyos. Nini kay gayunan nga grasya. Ubani kami karon natagi kami og the necessary concentration sa among pagdupot nini among tunanan. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Welcome sa atong tun-anan nga giuluhan, the Doctrine of Sin. Okay, padayon ta. Atong makita, by the way, nga dili na isyu ang sala kung bahis kaluwasan. Ato yung makita at the last judgment na sin is no longer the issue in eternal judgment. In the study of the book of Revelation, dias kapitulo 20, we're going to learn there that ang tanang mga tao, mga dagko o gagmay, buhi o patay, dito sa tubangan sa hukmanan sa dakong puting trono, the great white throne judgment, ug ang mga libro giabrihan. Dunay mga librong gipangabrihan. Paminaw gyud maayo ini. Ang nakagrabe gyud ini kay gisaysay ra ba sa maong kapitulo ang mga librong gipangabrihan. Dihay libros kinabuhi, the book of life, nga giabrihan. Og dihay laing libro nga gitawag og libro sa mga buhat, the book of works. Gipangabrihan tong mga libro ha. Pero paminaw, wa may libro sa mga sala didto. Wala. Wa man lagi libro sa paglista sa mga sala nato nga atong gipangbuhat. Wala. Book of sins, wala. Well, na book of life. Ug naay book of works nga gisgutan. Ug ang matag usa ka tawo gihukman pinaagi ning maong duha ka mga libro. Ug anto nang nasayran dinhi nga wa gyoy bahig sala. Kay ngano man di man lagi isyu ang sala. Sabot. Busa atong ipaklaro pag-usab. Atong ipatin-aw dinhi sa makausapa nga ang makapabanlod sa tao dito sa impyerno dili ang sala. Mao bitaw na mo ingon og di makapaimpyerno ang atong sala. Di lagi makapaimpyerno ang sala tungod kay naa naman lagi sa Ginoong Hesukristo. Ug wa patingalis Ginoong Hesukristo, sigurado patay na sa atong mga sala. Mao ni hinungdan nga ilabay ta. Apan di man isyu ang sala kay kanang tanan giunsa, gibayran naman lagi kanang tanan. So anong maimpyerno pa man ta ug di na isyu ang sala. Tungod kay wa man pud nimo dawata ag bayad. Wa man ka moangkon sa bayad. Imo magisalikway ang bayad. Na mao na. Nagkasabot ka ba? Sabtayin taon kini. I hope na tinawan kang maayo ani. Therefore, mao nang maimpyerno ka higala makoy akong itawag nimo nga di magtotoo. Mao nang maimpyerno ka higala bisag di na isyu ang sala tungod kay wa man nimo dawata ang bayad sa sala nga maong gibuhat ni Kristo dito sa cross. Na mao na. Mao nang nagatindog ka karon o tubangan sa hukmanan sa dakong puting trono, great white throne judgment, o ginahukman ka gumikan kay imo mang gisalikway ang gihimo na untang bayad. Sabot? May tingali ka o bitaw sige naman kung kadungog adtos gisangyaw sa mga pastor o mga evangelista sa nagkananlaing ministry sa Madiha sa Balbido evangelistic ministry, pero wag ko kahimog desisyon. Paminaw raman tong ako. Ngunya, unsaon naman ni nato ron. Ingon na ang mao nga kahimtang. Listen, this is sin at the last judgment where sin is not the issue. The issue is not sin, but the righteousness of God versus the righteousness of man for salvation. Ang anumang righteousness of man, ang anuman. Tungod kay na ay book of works ug na po'y book of life. Diha sa
Book of Life, nakalista diha ang tanan nga mga ngan sa tanang mga tao nga gipagkatao dinhi sa kalibutan, gikan ni Adan hangtod sa katapusang tao nga matao dinhi sa kalibutan. You can just imagine unsa ka baga anang libro ha. Di amoy mga ngan sa tanang minilyon, binilyon, trinilyon o kwadrilyong mga tao ni anang higayuna. Tanang mga ngan na nakasuwat. Nakalista diha sa naayos yung libro sa kinabuhi. Book of Life. Well, mo ka na. Upaminaw. Inig-abre sa maong libro kung kinsang ngan ang wa malista o busa wa makit-i diha sa maong libro unsay mahitabo. Be unsay mahitabo. Naibaw ka unsay mahitabo. Silang mga tao kansang mga ngan dili makitaan diha sa maong libro unsaon man ni sila. Kini sila ipang tambog, ipang itsa, ipang labay dito sa kalayo. Wa tay mahimo niya na. Pero baya, ang kalayo di raba unta para sa tao. Remember? Dili oy. Dito para sa tao ang kalayo. Kadtong kalayo giandam na to kay hukma na unta ang mga anghel, hinumdum ka. Pero gi-intermission man tang mga tao karon. Kay kitang mga tao mao may magatapos o magasira sa kaso nga gipasaka ni Lucifer yadtong sitwasyon na nga nahitabo nga siya paghukma na unta. So therefore, dako gyud kayong ingnon ta trahedya kadto. Kita ko mga tao, wa man lagi ta i-disenyo sa Dios nga ibanlo dito sa kalayo. Wa. Apan nga numang muad tumangyod ang tao sa kalayo. Tubag. Tungod rapod sa tao. Yes. Because of man. Abe, nga naman tao nga muad tumangyod ka sa kalayo. Nga naman. Tubag. Ako manggong isalik ko ay may bayad sa akong sala dito sa cross. Namaw na. Nakasabot na ka. Naaraba po yung mga tao nga pilosopo, umuingog, bahala na. Mano man di ay, bibo mga dito, sige lang. Ngano? Kinsa may nahibaw? Lisod. Lisod yun din ubang mga tao kay namangyoy mga tao nga ingon anak. Na ay mga tao nga ingon ana tungod sa ilang pagkagahi na gyud, pagkatig-a na gyud sa ilang mga kasing-kasing apan timandi kini. Bisag unsa na gyud ka kagrabe. Doon na pag gyud kay kahigayunan nga mabali yan ang imong kahimtang. Samtang buhi ka pa, samtang ginhawa ka pa, samtang nagadungog ka pa, nining atong gisgutan karon, gisgutan sa balaang pulong sa Dios. Na pagyud kay kahigayunan, you are still given a chance. You still have the chance nga makalingkawas ka sa imong padulungan nga linaw sa kalayo. Sabot? Ayaw pagpaabot. Kung tuwa ka na dito, moingon ka, ay, sayop man di ay ni. Di man di ay ni magsilbi. Pwede ba bubalik sa ako? Uy, di na mada. Di na mahimo. Ulahin na. Sabtag na. Apan karon nga nakadungog ka pa, nagpatalinghog ka pa ni atong pagpatinaw, pagpasabot, bahin ni kamatuoran, gikan sa gipadayag sa Espiritu Santo, karon ra, paminaw, karon ra ang higayon, nagikinahanglan ang imong paghimog desisyon. Desisyon sa pagdawat sa gitanyag nga kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus. Karon ra higala. Karon ra himua ang desisyon. Gamita ka ng kabubutong hinatag pod sa Dios di animo. Himua ang imong pagpili, mudawat ka ba? Umusalikway ka ba? Buhata ka na karon. Kaya basig ugma, ulahin na. Higala, ayaw pag una-unas pag-ingon og manom di mga tutas impyerno god. Bibo maghandid to.
Uy, ayaw sulti ana. Kaya wa para ba ka makaadto? Ayaw gid pag sulti ana. Kaya moingon ko, pagkagrabe gyud ay nimo. Naghimo ka nag-usa ka kahimtang, nga wa pagani ka kay bawog unsay tinuod nga kahimtang. Lisura gyud ang tao lagi. Mao nang kinahanglang maklaro nato. Mao ni nagtuon tag Bible aron atong masabtan og klaro kung unsa ni mga kahimtang. Now, may bawa kapag unsa gyud kahimtang sa impyerno? Sige ka mag-ingon nga bahala nagmodto. Well, gumikan sa atong pagtuon sa balahang kasulatan nga gingan lag Bible, naibaw tag unsay kahimtang sa impyerno. Paminaw gumayo. Kung moingon ka, bahala na mo adto kay bibo dito. Ako kang ingnon higala. Ako kang ingnon karon nga dili ra bagyo didto bibo. Ang gisgutan ra sa Biblia bahin sa impyerno, dili ra bagyo bibo didto. Nagadungo ka, di bibo. Dili. At tingali, imong gipakaingon og bibo didto kay tuwa may mga pagtiabaw, mga pagpaninggit, mga pagkagots, mga ngipon, mga pag-ago, uban pang mga makahahadlok, makuyaw, kung makalilisa nga pagkaguliyang sa mga taong gipang tambog didto, mao na tingali imong giingog bibo. Now, dili bibo sa impyerno higala, suma sa imong giingon og bibo. Dili bibo dito ay. Ang tinuod, makalilisang ang kahimtang dito sa impyerno. Kana, suma sa giulagway o gidescribe sa Biblia. So, para tingali nimo dito sa impyerno, bibo, ingnon kanako pag-usab nga di bibo dito. Labing klaro, ang sulti sa Biblia, di gyud bibo dito sa impyerno. So, ug para nimo dito bibo, na imon ng problema. Kaya nag-abot nimo dito, ayaw gyud kog sangpita kay siguro magyukungwa dito. Di man gyud kumukuyog nimo kay di man ko ibutang sa akong Dios dito. Kasabot ka? Ang nakagrabe gyud dito kay ang mga di magtutuo nga mo'y ilang dayon nga destino makahinumdum sa mga hitabo nila samtang diha pa o dinhi pa sila sa kalibutan. Mahinumdum. Makahinumdum kini sila nga nakadungog sila nining atong gisgutan karon nga maayong balita sa kaluwasan. Moingon ni sila, ako man ron nadunggan dito sa Balbido Evangelistic Ministry sa YouTube. Yadtong unsa ba katong pitsaha. Ako man lang itong baliwa. Ipakaingon ko man itong dili importante. Nakaron. Unsaon naman to. Awa na. Wala na ko'y mahimo kay awahin na. Tinuo na. Awahin na. Pero kadtong mga magtutuo, ato usab nga naibawan, nga tuwa na sila sa langit during the tribulation period. Di na sila makainumdum sa mga panghitabo din sa kalibutan. Dili na. Naamugi ubang mga magtutuo nga mga tanaw, mahimo batang mutanaw sa mga hitabo atol sa tribulation? Mahimo ba kunutang muli gikas langit unsa nay kalaki sa mga unbelievers din sa yuta? No. Unsa man pud koy lion nimo dinhi sa kalibutan? Tanaw nimo tong imong mga kontra samtang din sa kalibutan nga nagkapuliki na. Na ug muli mo na ako gyud mo itok mo laro balik. Wala na. You will forget everything. Makalimtan na gyud ang tanan. Nay tingali na uban mo ingon og ngano nakaadto na ba day kabik? Wa palagi ko makaadto. Pero na manas pulong sa Dios. Unsa man nimo? Na nimo mutuo ka sa pulong sa Dios dili. Ako kahing tuo man.
So nasayod ko sa kamaturan. Ang sampol nini mo itong tao nga dato o si Lazaro. Naginumdong ka ba ito? Wala na mainumdong si Lazaro. Samtang dito si Lazaro sa sabaka ni Abraham, wala na siya mainumdong sa taong dato. Nakalimot na siya. Di kay nakalimot na siya, kundili napapas na siyang panumduman ng iyang kahimtang samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Apan ang taong dato? Sige siyang tanaw ni Lazaro, miingon siya, uy, tuan na Lazaro, sa dito pa sa kalibutan, dito rin taon siya sa ilawom sa lamisa, nagsigig pamunit sa mga mumho, aron iyang daginutos pagkaon. Paminaw, ang taong dato, na hinumdum sa tanan. Apan si Lazaro, wala na. Hayahay na. Wanay na hinumduman si Lazaro, bisan pagamay. Ingon na nga itong nasayran nga, gisaysay, gipadayag sa balaang pulong sa Dios. So kung bahin sa witnessing o pagsaksi, good news man o bad news? Bad news. Labi na kaya nga itong topic o uluhan sa itong hilisgutan, sin man, sala, bad news ni. Right? So, the unbeliever is judged because he has not believed in the uniquely born Son of God. Kung sa gisulti sa Roma 5:8, apan ang Diyos nagapadayag sa iyang gugma, alang kanato pinaagi niini, na bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato as a substitute for us. Pagkaklaro niya ng bersikulo, gipaklaro yun niya. Kung sa may gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, nagpa-display ra ba ito siya? Wala. Na nagsulti niya, nagpakamatay siya alang kanato, aron mabayran. Kaya di ba ito magkabayad? So, man ito magbayad. Therefore, akong balikon, sin is not the issue in salvation. Unsang tinuod nga isyu? Tubag ang atong kabubuton. Mao na isyu. Sabot? Kaya ang pagtuo nagkinahanglan man sa atong kabubuton. Our volition. Apa di ka pugson kung di ka musugot. O may pugsa na ini. Ato po doon yung ipatinaw ng bahin sa kabubuton, free will. Atong i-explain, ipatinaw kung unsa may tabos o sa kadili magtutuo kung siya, pinagi siyang kaugalingong kabubuton, moingon og, nakasabot ko, mutuon ako. Unsa may tabo diya kaniya, kung iyang gamiton ng iyang kabubuton. Ato po nang ipatinaw later on sa atong series pagtuon sa mga doktrina. So, sublion tas pag-ingon din nga in salvation, dili na issue ang sala. Sabtagi na. You see, Jesus Christ satisfied the justice of God the Father. In other words, do you still remember? Hinumdum ka pa ba sa atong gipakita kanimo bahin sa maong kahimtang? Satisfied, natagbaw ang hustisya sa Dios. Unsa man diay ang hustisya? The justice of God judges sin. In other words, ang silot sa sala, mao ang pangayoon sa hustisya. Nga naman po ding hustisya sa Diyos, mangayo man sa silot sa sala. Tungod kay ang iyang pagkamatarong, nagasulti man ang sala ang ngayang paghukman. Mao, ang resulta ni mao. Ang hustisya sa Diyos mo'y naghatag sa maong paghukom nga tukang Ginoong Kristo. Kung sa diyang mibungat sa Ginoong Kristo sa pag-ingon og tetelestai, tapos na, it is finished. Natagbaw, nabayaran ang mga sala. Natagbaw ang hustisya sa Diyos. Na natay kahigayunan, alang niini. Di nilang una kita kutob, nining adlaw, ito'y padayon kini ugma. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat. Yung dugang kamaturan nga among nasayran, nakatunan.
karon among kining tuuhan aron magamit kini sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad, O Dios. Balik kami sa among paggamit ni sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Dada kami pagbalik ugma aron kami makawadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong ilabi na nining bahin sa doktrina sa sala. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.